Mayong buntag alang sa tanan nga mga sulod lunaryan nining atak na sa kabuntagon sa adlaw nga igpapahulay ikaupat nga igpapahulay sa bulan sa Siban. Daghan kayong wala masayod sa maong bulan diha sa creation calendar. O mahinungdan nga daghan kayong nakalapas, nakasala sa maong kalendar nga gibuhat nga mahang yawa. Sa walay pagkasayod sa ilang kinabuhi o unsa sila sa ilang kaugalingon. Asa sila karon na plasta o daghan kaayong naglakaw sa maong Gregorian calendar. Halos tibuok kanasuran naglakaw niya ng Gregorian calendar. Mao na itingon ni Rabayosya nga adunay usa ka dalan nga halapan sangkat ang dalan asa padulong sa kapilihan. O shout out sa tanan karon nga nagasunod sa ato nga live video niya si Juanito akong igagaw. Sorry gid kayo nga dili ko makatubagaw sa imong tawag karon kay naga-live ako sa niini nga adlaw nga igpapahulay, no? Sorry gid kayo. Hinaot pa nga anaa kita karon sa ato nga mga lingkuranan sa tatagtag sa nato nga anaa sa ana preparado na ang maong bulpin, papel alang sa ato nga pagtuon nga ang uluhan mao ang the mark or the name of the beast. Na adunay duha ka mga butang nga mao ang marka o ang ngalan sa mananap nga mabintas. Bosa ato rong masuta kon wala bata niining maong marka, wala bata niining maong ngalan nakapunta sa mananap nga mapintas. Abliha ang inyong mga cellphone diha sa It's Tape I Take ang atong kantahon karon. Ako ang mukanta tungod kay unprepared ang ato nga manog awit, ang ato nga health lecturer. O sa dili pa buhat ko ta una sa ato nga pag-ampo alang sa pagdawat sa maong pinasahi nga panalangin. Atong ihangad ang ato mga ulo uban ang pagpayaw sa ato nga mga kamot. Amahang Yao, Amahang Yaowa, Amahang Yaowa. Ang aluwa ni Abraham, ang aluwa ni Isa, ang aluwa ni Jacob, og amo sa bikaw nga aluwa nining atak na sa kabuntagon sa adlaw nga igpapahulay nining bulan sa Siban. Hinaot pa Amahang Yaowa nga ang balaan nga espiritu, ang espiritu sa kaalam, ang espiritu sa pagsabot ug ang espiritu sa kaybalo nga mao'y magatultol kanamo sa tanang mga butang ilabi ng ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Ang kamatuoran mahitungod sa mananap nga mapintas og ang iyang numero. Hinaot pa Amahang Yaowa, masabta namo kini nga pagtuon og ikaw mag-aabli sa among mga hunahuna og mga kasing-kasing aron ikaw mosulod kanamo nga mao ang magatudlo sa tanang mga butang. Amo kining ginadawat o ginapangayo pinaagi sa imong nga ngalan Amahang Yaowa. Maingon man sa ngalan ni Rabayosya nga ang maong butang among ginapangayo diha kanimo kini iyang igapadala nga mao ang ngalan sa kaluwasan Yaosya Hamashiach. Hallelujah. Shout out sa gihapon sa ikadong higayon og maayong buntag kaninyong tanan. Og tingali
preparado na ang ato nga mga cellphone. Sa each step I take. Ha? Okay. Kinahanglan nga maglakaw ta nganha kaniya mga igsoon ko. It's day by day, my Savior goes before me, and with His loving hand He leads the way, and with its way I wish where I allure thee. Oh, what joy to walk with Him each day. Each day by day, I know that He will guide me to higher ground. He ever leads me on until someday the last step will be taken. Each step I take just leads me closer home. At times I feel my feet begins to waver when up ahead I see a someone. It's then I turn, I look up to my Savior. I am strong with His by my side. Each step I take, I know that He will guide me to higher ground. He ever leads me on until someday the last step will be taken. Each step I take just leads me closer home. I trust in You, no matter come what may, for life eternal is in His hand. He holds the gate that opens up the way that will lead me to the promised land. Each step I take, I know that He will guide me to higher ground. He ever leads me on until someday the last step will be taken. Each step I take just leads me closer home. Each step I take, I know that He will guide me to higher ground. He ever leads me on until
will be taken. Each day I take, just leads me closer home. Each day I take, just leads me closer home. Okay, dagang salamat sa maong pinasahay nga awit nga ato karon nga nabati o napatalinghugan hinaot pa nga nakuha nato man ang tiok unya ang butod. Nakuha nato ang maong mensahe sa maong awit. Adunay last part sa maong awit nga balantayanan. Disconnected. Di ba? Inyong namatigdan. Kana mang the last step will be taken. Ang kanang katapusan nato nga tikang. Sa diha nga kuhao na kini. Just leads me closer home. Nga mao'y magagiya ka nato nga closer ngadto sa maong puloy-anan. Hinaot pa mga kaigalaan nga sa diha nga dili pa kuhaon kining atong kinabuhi ang katapusan nga tikang sa ato nga paglakaw nining kalibutan na. Mao kiniunta ang magagiya kanato ngadto sa maong puloy-anan nga atong gihandom. Neto miagi nato nga pagtuon atong nahinumduman nga eksip man be born again. He cannot see the kingdom of Alua. Dili siya makakita sa maong sa gani gingharian. Og atong nasuka nga dili nato makita ang maong ginharian kung wala ka makaila kaniya. Atong na nang gibasa, di ba? Nga kung wala kay kamo gikaanak ngadto kaniya o unsa pa to nakaila kaniya nan karon unsa nga ngalan kanang imong nailhan gani mao ba nang Lord God nga gikan sa Germanic mga evolutionin o ang labaw mao ang Jesus nga mao ang earthquake. Di gyud ta makakita sa maong ginharian nga atong ginahandom. Kon ato kana nga padayonon kay wala ta makailas kaniya. Sayang, di ba? Sayang ang atong pag-alagad nga how many years ang uban nga matay na gani og wala makaila sa matuod nga ngalan sa amahang langit nun sa iyang anak nga matod pa ni amahang Yahuwa ayaw ninyo siya pagpasuka kay kamo dili iyang pasayloon. Unsa gani? Dili kita niya pasayloon. Sa inyong mga kalapasan. Nakalapas ta niya. Ngano? Tungod kay siya nag-ingon, ang akong ngalan anaa kaniya
Nan, kumusta man? Kanang Lord God. Kung saon ni muna, nga anaa kaniya. Ha? Si Amahang Yahuwah mao ang kaluwasan. Matod pa ni Amahang Yahuwah sa Exodo, ako mao ang inyong kaluwasan. Busa kini nga kaluwasan iyang gihatag nga ngalan, kay naghimo siya og bag-ong ngalan o gihatag niya siyang anak nga mao ang Yahuwah. Short word ang Yahu sa ngalan niya nga Yahuwah. Root word Yasa. Siya mao ang kaluwasan. Inyo nakita sa ibabaw na balitad lang na diha kay naaman sa cellphone. Mao na siya ang Yahuwah o Yahusya nga ngalan. Ako nang gibuhat kagabi kay gihatag siguro ni Amahang Yahuwah kana nga akong gisulatan sa Yahuwah ang Yahusya. Ingon ko, adunay panahon nga gitagal ni inibo sa ako kanang gihipusan. Niabot gyud ang maong panahon nga napuslan ako pinaagi sa iyang ngalan. Yahusya, Yahuwah, Yahusya. Iyon yana nga atong basahon nga kita makaila kaniya. Kunon sa gani, aniya kanato ang gugma. Unsa nga gugma? Mao ang pagdawat sa mga sugo. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong sugo. Unsa nga sugo? Shout out din sa Cebu, kaninyo ni Osi diha ug ni Jimay. Ani ang inyong mga ngalan. Pauna siya nga kung kita adunay gugma, makailata kaniya kung atok ng dawaton. Pero kung wala tay gugma sa pagtuman sa sugo, wala gyud ang ginharian, dili gyud na nato mabatnan. No? Atong basahon unang Juan 4, atong balikon ang maong teksto niya. Kay if a man be born again, he cannot see the kingdom of Allah. May nungdan nga dunay nagbautismo, pating pagkadaghana. Matod pa niya, sukad, masukad. Murag sa masbati na hitabo. Matod pa sa maong nag-vlog. Sukad, masukad, wala ko kakita o gipang bautismohan nga linibo. Pagkakdagan di kaya. Nagtalaytay ang mga gipang bautismohan diya sa dagat, mga pastor. Imong pambati ang maong bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu, tumuok na yun sa maong tao. Komentaryo: ang sugo sa mga tinunan nga mao ang pagpabautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Kaya ang tubig nga bautismo
Ang katarungan sa mga teologyan kay siya mao kuno ang ato nga sulundan. Busa bautismuhan, pinaagi sa tubig. Busa ang nabautismuhan sa tubig, wala mabautismuhi sa ngalan. Moinungdan nga si Pablo nag-ingon, mga igsoon, unsa nga bautismo ang inyong nga nadawa? Ayon siya ang bautismo ni Juan. Ayon siya ang bautismo ni Juan mao ang bautismo sa paginulsol. Unsa tong tubig? Bautismo sa paginulsol. Kaya nabautismuhan man kamo, nadawat ba ninyo ang Espiritu? Unsa ito ba? Wala gani mi makahibalo og naa pa di ay Espiritu. Tiyaw mo na. Nga naman, tungod kay wala bautismuhi, diha sa ngalan. Wala makaila. Naglakaw ang bagong gipang bautismuhan nga murag kalutaw sa hangin. Busa gibautismuhan sila ni Pablo ni atong higayuna. O nadawat nila ang maumbalaan nga Espiritu. Kayon sa dining Espiritu, murag ang atong topic, murag mo inclinar na, lainuntan na lang na siya. Ato na basahon aron ta makakita sa maong ginharian niya nga kanang makailata niya. Asa ganito? Atong gipasa niya atong miaging igpapahulay. Karong igpapahulay sa sunod, mao ang ikalima kasimana sa maong bulan. Pero ang Gregorian calendar talagsara ng ikalima. Kalabanan upat. No? Di ba? Kalabanan upat. Unya malang-alang pagyud ang maong inadlaw. Sa usa ka semana dili matapos. Sa manining Hunyo. Ang atong Hunyo natapos alang-alang sa maong ikalima. Na natapos sa Martes, Pitsa 30. Ang pattern, kompleto ang usa ka semana gikan sa pagsugod hangtod matapos. Ato kaning basahon niya. Unang Juan 4 versikulo 7. Mga hining gugma, magigugma kita ang usa sa usa, kaya ang gugma iya sa aluwa. Og siya nga nahigugma, gipanganak sa aluwa. Unsa na gani? Gipanganak sa aluwa. Kung kita nahigugma kaniya, mabitaw hinungdan, ngamingon si Rabbi Yaosya, ako miani sa ngalan sa akong amahan. Apan wala ako ninyo dawata nga naman. Tungod kay wala tay gugma sa pagdawat kaniya. Ang atong gugma, tuwa gidawat nato sa gitawag of earthly being. Earthquake gamao ang Jesus. Makasusubot, di ba? Sunod, gipanganak sa aluwa o nakailas sa aluwa. Mao ka na siya mga ikan. Niadtong Sabado, Saturday, hilabihan nga pagpasipala sa mga nagasimba ni atong higayuna nga nagasampit sa ngalan nga tampered name.
nga thou shall not take my name in vain. Nga sa Binisaya, ayaw pagkuha ang ako ngalan nga sa pasipala. Napasipalahan ang iyang ngalan tungod kay gikuha o gipule ang elpig nga Jesus. Ang ginarian, he cannot see the kingdom of Alua. Gipanganak sa Alua. Busa, kung kitag gianak, kana nga ginharian, kung ato nang dawaton, hilabihan nga kasakit atong bangkon. Apa nagdala kana og kalipay. Kana nga mga kasakit sa pagdawat sa iyang ngalan. Nga naman, tungod kay ikaw nahimong pinasahi. Sama ka nato karon. Nga sa diha nga imo kanang dawaton, ang imong igpapahulay, mahimo na siyang kasakit. Kung wala tay gugma, nga naman, sama karon, Miyerkules sa Gregorian kalendar, adlaw nga ting trabaho, og imo nang isapir ang usa ka adlaw sa imong trabaho. Sa ato pa nawala ang imong usa ka adlaw. Manugnan ka sa maong panahon nga nawala ang imong inadlaw. Apan alang sa nahigugma, malipayon nga mudawat niini. Busa nagingon si San Pablo nga ang ginharian sa Alua at daghan nga mga kasakit usa na nadaan nga imong isapir ang usa ka adlaw. Instead nga aduna kay unom ka adlaw nga imong trabahuan, nahimo na lang 5. Og pag-abot pagyud ni anang gitawag og gitanim, hilabihan nga pagsakripisyo kana, pagpasakit sa imong kalag 7 days. Kung ato nang tumanon 7 days walay trabaho, sigurado kang malagpot sa imong trabaho, kawad-an kag trabaho. Di ba? Maunay giingon ni San Pablo nga ang ginharian sa Alua mga kasakitan. Mag-antos na diri sa uma. Bahala ang mga pensyoner o dili. Wa tamaanan og kaon og mga lutya saging og uban pang mga lagot mo. Busa si San Pablo nag-ingon sa Buha versikulo 14, 22, nga nanagpalig-un unsa gani nga nanagpalig-unan sa mga kalag, sa mga tinunan, og nanagmaymay kanila sa pagpadayon sa pagtuo, og nanag-ingon nga kinahanglan managsulod kita sa ginharian sa Alua. Ang ginharian sa Alua, managsulod kita. Nga naman, unsa day na nga ginharian nga ato nga sudlan, mao kana siya ang iyang ngalan. Unsa gani giingon? Karon ato sa tiwason.
Sa ginharian sa aluwa pinaagi sa daghang mga kasakit na nilutaw na. Magsulod kita. Unsa gani ang giingon ni Rabbi Yaosya sa Juan 14 versikulo 6? I am the way. Ako mao ang dalan, ang pultahan, o ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas kung pinaagi ka na. Mao ka na siyang ginharian. Ha? Ang ginharian ni Amahang Yaowa. Apan kung dili nato na madawat kay anhilang ta sa earthquake. Nunot sa mga kalibutanon. Kaya kung di ka mununot, wat-an ka diyaw trabaho. Mo na gingon nga gibutang ko sa inyong atubangan ang kinabuhi o ang kamatayon. Mabuhi ta nining kalibutan. Apan mamatay unya ta. Kung atong piliun ang kinabuhi nining kalibutana, dili ang kinabuhi nga langit nun. Diba? Klaro ka. Busa! Niya ta karon atong potlon ka na nga review. Review man to siya. Niya ta sa karon sa the mark of or the name of the best. Atong tukion kining gisigihan o post sa mga believers. Labi na nang ni anag kayo ni anang 2,300 days. Luoy kayo ang usa ka denominasyon nga ako kanunay ginapos nga mao ang Vicarious Piety. Ato nang tukion karon kini bang mga tao nga nagaatake sa maong pundok nga na ang Vicarious Piety. Sunday versus Saturday nga maurang kalendaryo ha. Nga matod pa nila sa post, Sunday is the mark of the best. Mao ang marka sa mananap nga mapintas. Ang Sunday silyo o diyan pikas bahin po. Saturday is the Sabbath seal of God. Wa siya'y kasayuran sa iyang kaugalingon nga usara na sila. Aton aron tukiyon ha. Munay atong bantayan ron. Nagsikig daw tay, pero parehas na sila. Ang Saturdayan o ang Sunday Keepers. Busa ni adire. Atong basahon ang marka o ang ngalan. Bataya, duha kini. Ang marka, ang ngalan sa mananap na mapintas. Ato susihon pag-ayo kung sa unsang bahin nga nahimutang mananap nga mapintas. Pero kanang uban nga mga teologian usaragyot ang ilang gibuhat ang pag-atake diya sa Sandilo. Ang igpapahulay mao ang Saturday Sabbath. Muna siya karon ang ato nga susihon
kon kinsa kining namarkahan nagdinautay nga walay kasayuran may tungod sa mananap nga mapintas. Kay ilang ginahuna nga ang mananap nga mapintas mao ang nagsulod sa kalo nga vicarious piety kay anaa diha ang computation nga 666. Manaron atong hinahinayon sa pagtuki. Atong basahon ang ato nga kitiks sa 17. Paingon ta sa 18. Nga tungod din walay bisan kinsa nga makapamalig o makapamaligya gawas kon ana kaniya ang marka mao na akong gibuhat nga topic, the mark. Binisaya marka nga mao ang ngalan or the name of the best sa mapintas nga mananap. Ato ning subayon, walay makapamalig, walay makapamaligya gawas kung anaa kaniya ang marka. Akong ninumduman mga kagalaan o mga kaigsunan ko. Nakinumdum mo sa COVID-19? Nagunaora na ang uban nga mauna na siya ang sinugtanan sa 666. Kay kuno ang chemicals nga gi-inject diya sa tao. Inya tingali nakabasa mo niya na sa mga post nga kana nga mga chemicals nga gi-inject sa mga tao nagdala sa ngalan o sa numero nga 666. Mura ko og nahimuot. Wa tao'y kasayuran giunsa nga mismo ang nagapos nga siya di ay dunay 666. Kay imong makita sa mga post nga anay mga tao nga gipangmarkahan na diya sagtang na 666. Unya mga puta kinsay naglib ang nagsutana. Daghan kayo ang tatak na arpa sa sinina ng mga Protestant naghawid sa nagsutana. Unya naikimba dito sila nga ang buta naggoyon og laing buta. Wala masayon ako nang gituki ang Three Angels Gospel. Busa akong gikomentaryohan ang nagpost. Pagkomentaryo gihimo ko nilang top fans. Gipajuwen ko. Inyo nang nakita sa akong reel. Kaming duha ni Mama sa among sa akong profile. Di komentaryohan. Nako. Nga usara mo. Saturday and Sunday. They are one. Saturday, Sabbath,
Saturday is the day of Saturn. And Saturn in etymology, unsa man, mao si Kronos. Kinsa ni si Saturday? Mao si Saturn. Sa etymology sa Greek, mao si Kronos. Therefore, Saturday Sabbath worshippers, they worship to Kronos. Wala sila nakaibalo sa ilang kaugalingon. Nga ang ila di ay ginasimba mao si Kronos. Nga sa Latin mao si Sabado. Igaw ni anak. Busa niini dunay duha ka butang sa ato nga panagtuon karon anang 666. Una, mao ang marka, dayon ang ngalan. Ang ngalan wala magisgot og personal name o kon title name. Apan ang kalabanan sa mga teologyan, tuwa sa ngalan nga title name nga mao ang Vicarious Filidae nga gitotal sa 666. Mausap na sa ako sa una. Sa diya nga nahimo kong layman, ampay kayo nako na nga topic kanang 2,300 days. Apan wala ko ni undang og pagtuon. Nagasigi ko og pagtuon. Hangtod nga akong nakaplagan nga mismo ako nagdala di ay og 666 diri sa agtang. Nasilyuhan sa kamot o sa agtang. Diba? Nga naman, tungod kay napatik sa imong agtang ang maong ngalan nga 666 ang Jesus. Unsa kani? Kay ko na ako naman inggi silbing review naman ni murag ikaduha na ni nato nga pagtuon. Kay duha maning dinhi sa pinadayag ang marka ug ang ngalan. Wala magisgot og personal name. Wala magisgot og kung title name. Apan ang uban nga mga teologyan tuwa sa title name sa Santo Papa nga Vicarious Filidae. Ako na nang ginahatag ngadto sa mga akong gikomentaryohan ang kanang ngalan nga Jesus nga 666. Ang SDA nga taga UK, ang usa sa mga admin lugar dito sa UK nga gitawag og Wauco. Ha? Wauco ba ni? Nga please give me the number sa maong 666 sa ngalan. Busa akong gi-forward sa iya. Og nag-post siya. Ang ako nga post nga deceitful Saturday, Sabbath is a deceitful. Ang iya lahi. Unsa niyang gipost? Mao ang Saturday, Sabbath is a demonic.
Tiaw mo na. Usa sa admin dito sa UK, United Kingdom. Pero kita, nga mga Pilipino, gipalapos. Murag wala ka kita nahimong estatwa. Busa kanunay nga gilapas ang iyang sugo. Og mo inungdan nga ang maong nasod nga nagbaton sa balaod nga ipakatap nga dili makapamalit o dili makapamaligya nga mao katong COVID-19 nga ilang ginatuuhan. Apan mismo siyang kagalingon, wala mahibalo nga usasab siya day ka 666. Kay usa kini ka balaod, dunay balaod nga dili makapamalit o dili makapamaligya. Sa diya mga kagalaan o mga kaigsunan ko, dito sa San Carlos, kay pangitaan ka og vaccine card, di ka kapamalit sa merkado kundi ka moagi diya sa entrance kay sirado ang palibot ug naapoy mga gwardiya. Nisulay kong adto kay doon ako'y paliton. Sa diha nga lahi ang exit, lahi ang entrance. Ang entrance lahi siya dalan ug ang exit layo po. Pagkadto na ako San Carlos, naay gwardiya naglingkod. Ako nagtindog ko, naguna-una ko kung sa'y akong buhaton nga makasulod kong merkado. Nya siya nagsige og tutok nako. Siya, sir, musulod ka merkado? Inko, musulod unta ko kay nako'y paliton. Siya nga naakay vaccine card. Ko, wala lagi sir. Kay wala man ko nagpabaksin. Iya kong isinyasan nga ipasulod. Pagsulod na ko, ingon siya, ayaw pag-isulti. Gipasulod ka ka. Pwerte na kong lipayan nga nakasulod ko. Og sa exit na sab. Kay, basig, imbestigaron ko. Pag uman akong palit, dala na ko sa akong pinalit. Na ang gwardiya. Okay ra. Wala ray kote-kote. Gawas ko. Ingon yan na. Ang vaccine card. Dili ka kapamalit o dili ka kapamaligya. Gawas kung anaa kanimo ang maong marka. Moinongdan, ginatong higayuna, napukus ang mga tao nga labi na sa mga lecturer, mga nag-Bible study, gipasantok ng vaccine na ay 666. Ingon ni anak mga kaigalaan, sakyan nila ang maong panahon o ipasulod ang maong mensahe nga pagpanghadlok. Daghan kayo.
ang nagpabautismo pagbalik. Tungod kay mauna ni siya ang pinadayag 13 nga magtinarong na og pag-alagad. Apan ulay kasayuran sa iyang kaugalingon nga di ay 666 lang gyapon. Atong tan-awon aton ning uton kayon og may. Unsa bay hinungdan kay maluoy man sabta sa usang pundok nga atong patam-an nga walay igong pasikaranan basta lang kay naay 666 o kanang marka sa Vicarious Pilidi nga nagtotal og numero. Munang ato ni klarohon karon sa unsang paagi nga nahimo siyang mananap nga mapintas. Niya ang Vicarious Vicar sa Latin. Diretsuhon nato na Vicarious mao ang substitute sa ato papuli o kon representative sa unang mga panahon sa wala pa mataw si Rabbi Yausya unsay gihimo isip representante nga mao'y ihalap nga mao'y ginabuhat sa mga saserdote mao ang pag-ihaw og karnero. Mao to siyang substitute ni Rabbi Yausya nga mao'y mo pasaylo sa mga kalapasan sa padahon sa unang Israel. O kung pobre ka, mangita og duha ka tukmo. Apan sa diyan nga nataw na siya, wala na to. Mao gani hinungdan nga na teksto ni Pablo nga ang kasaguan gilansang na. Nyawa pa gyud na masabti sa uban nga mga teologyan. Ang uban nga mga bahin gisigihan og tuman. Wala maapil sa paglansang. Og adunay mga bahin nga sa unang mga panahon nga wala maapil sa maong paglansang. Pero giwala nila kini. Unsa nga bahin? Ang maong ginatuman sa unang mga panahon. Ug nagpataka na lang, matud pa sa akong amigo nagpataka og pasagad og gimo. Ako nakita sa post nga bago ra silang nagputwasing. Ngadto maging Saturday ba? Nagpost. Mo bagod to ang panahon sa pagputwasing. Dili mao. Nga matod pa ni Rabbi Yausya nga kundi ay amahang Yawa nga kun kamo nagasaulog sa maong panahon nga dili tukma lain nga mga aluwa ang inyong ginaalagad. Mao kana nga wala mahusto ang putwasing sa iyang panahon busa lain nga mga aluwa ang ginaalagad.
Walay kasayuran ini. Ning graduar tagikan sa pagka-theology. Maayo kayo tang musulti. Apan dia sa maong pagtuman sa kasuguan. Napakyas og nahimot ang malinapason sa mga kasuguan. Bosa ikaw og ako sa diya nga malapas nimo ang kasuguan, nahimo kang mananap nga mapintas. Mabangis gawas sa maong balaod nga giproklamar nga dili makapamalit o dili makapamaligya. Mismo ikaw sa diya nga imo nang lapason ang maong kasuguan, usa ikaw ka mananap nga mapintas. Niya, unsa ganitong vicarious substitute representative mo na ang sa unang mga panahon. Apan ang pwede ba di ay nga masubstitute? Pwede nga maunang ato nga mga pare. Ang maong Exodo 20 kung ato nang basahon, unsay gisulti gani sa Exodo? Ilista. Tingali ang uban ani dili na mulista. Kay nakahibalo naman na sila kung saan ang Exodo 20. Apan niadtong mga wa pamasayon, ato lang basahon. Oy, nilapas naman ang atong oras. Murag di ta katiwas na. 20 versikulo 3. Niya, dili ka magbaton og lain nga aluwas sa atubangan ko. Mao nay gingon na mga yawa, dili ka magbaton og lain nga aluwas sa atubangan ko. Nagpasabot nga wapot ang panahon nga aduna kay aluwa nga imong batnan. Kay mo may pasidaan. Unsa nga aluwa ka nang naakaroon nga substitute? Ha? Kanang naasay mong atubangan. Unsa ka na nga aluwa? Kana bang maong larawan dia sa imong altar? Pwede, okay sab na. Apan kumusta man ang sa atong kasing-kasing? Nga naa sa altar sa atong kasing-kasing nga mao ang earthquake nga Jesus. Wala ba na nato? Ang Lord o God? Thou shall not take my name. Mo hinungdan nga dili ka magbaton og lain nga aluwa sa atubangan ko. Mao kana siya mga higala o mga kaigsunan. Dili pwede nga doon na itay substitute. Ilabi na nga kanang imong gisubstitute mo ang Lord God of Jesus. Sunod, mao ang Isaias 45 unsay gisulti. Isaias 45 versikulo 5 nagingon, ako mao si Yahweh ug wala nay lain. Sa gani, wala nay lain. Kanang imong Lord o God, kanang Jesus nimo, wala nay lain. Sunod, tiwason ta, gawas kanako
wala nay laing alwa. Ako magabakos kanimo, bisan pa ako wala mo hiilhe. Klaro? Wala gyud ka kaila niya nang imo karong gibakos-bakos sa imong kinabuhi. Dinaot pa nini nga kabuntagon. Makaila na ang tata. Moinongdan nga si Rapa Yaosya nagingon, ye worship ye know not what. Kamo nagasimba sa wala ninyo hiilhe. We worship, kami nagasimba sa among nailhan. We know what we worship, for salvation is of the Jews. Ingon niya na mga kaigalaan, tiwaso na tutuog kanang katong vicarious pilidi nata sa substitute nga dili wala gyud substitute ka nga atong oras ni kawat na ato ning dali-dalion pili unsa ding pili mao ang son. Okay lang na siya nga anak kay mismo og ikaw karon mahimo ikaw nga anak sa diya nga dawato nato ang iyang ngalan. Walay problema na. Kadturang naguna nga biker nga substitute diha nakalapas ang atong ubang mga igsuon nga sila mao ang substitute. Kay dili gyud masubstitutan, dili mapulihan. Sunod, mao ang di. Away problema gyapon na. No? Walay problema na. Nga mao ang Yahuwa. Kadturang naguna nga vicar substitute. Wala na, way problema na. Busa mga igala. Morag taas-taas naman gyud. Usa na lang ka teksto nga di nahimutang mananap nga mapintas. Gawas sa adunay palaon nga naghimo niini nga mao ang ulo sa mananap nga mapintas nga sa prophecy mao ang dragon nga gitudlo ra basa mayo kay molecule mao ang Rome og ang Amerika niya mato ni David nagsulti siya nga siya nahimong mapintas nga mananap nga naman tungod kay nakasala siya diha sa kasuguan. 73 sa Salmo versikulo 22 unsay ang gisulti pagka mabangis nako unsa kani nahimo siyang mananap nahimo siyang mabangis kay ngano og pagkaburong ingon sa usa ka mananap tana ning lusot na nahimo siyang mabangis nga mananap tungod sa iyang pagkaburong pagkahimong inosente English man na innocent ang klarong Cebuano mao ka ng pagkaburong ingon niya na iyang giangkon ang iyang kaugalingon nga nahimo siyang mananap tungod kay nakasala siya sa kasuguan. Iyang gikunis-kunis ang maong kasuguan ni Amahang Yahuwa. Ingon ni anak mga higan sa diha nga ato ng kunis-kunison na atay marka sa mananap nga mapintas tingali ka ng imong ngalan
Dili muhaong sa competition nga 666. Apa nahimo namarkahan ka diha sa ngalan sa pagkamananap nga mapintas. Nahimo kang Amerika. Nahimo kang Roma sa ato nga kinabuhi. Hinaot pa mga kagalaan o mga kaigsunan. Niining atak na sa kabuntagon. Maabli unta nato ang atong mga hunahuna o mga kasing-kasing. Atong dawaton ang iyang ngalan. Atong tumanon ang iyang nga kasuguan. Aron dili ta mahimong mananap nga mapintas. Aron nga dili nato makunis-kunis ug makalapas sa iyang balaod ug mga kasuguan. Idukol nato ang atong mga ulo uban ang pagbayaw sa mga kamot. Amahang yaw, amahang yawa, amahang yawa. Ang aluan ni Abraham, ang aluan ni Isa, ang aluan ni Jacob, og may man ikaw amo nga aluan. Salamat sa mga pulong nga among natun-an mahitungod sa mananap nga mapintas, amahang yawa. Nga dili unta kami mahimong mapintas diya sa imong atubangan. Nga magakunis-kunis sa mga palaod o mga kasugoan sama sa ginahimo ni David. Kundili, maglakaw kami nga maminatudon sa imong atubangan nga sa maong alawiton, just closer to Him. Nga magatudlo ka namo niya ng puluyanan, nga imong giandam sa tanan nimong mga kaanakan, o mao ka na ang amo nga pagapuyan ang bagong langit o bagong yuta. Og salamat nining tanan, gipangayot namo ni diya sa imong nga ngalan, may ngumasang ngalan usab ni Rabayaw siya, nga mga butang nga among gipangayo diya kanimo, iyang igapadala. Nga mao ang ngalan sa kaluwasan, Yaos Yahamas, hallelujah. Siya taon, o mayong buntag sa tanan, sa katapusan nga igpapahulay, nga mao ang ikalima ka semana, nga diin nagkunis-kunis ang mga blinded believers. Wala sila niini, nga mao ang pagtuman. No? Nag-ingon ang kasulatan, let them be. Ang sagani, himuan ninyo nga mga ilhanan, og mao kana ang nakapahimong mananap nga mapintas ang unang sugo. Og mayong buntag kaninyong tanan.